Ni atay usa karon ka istorya radyo viral diya sa social media. Kining si Attorney Migs Nograles. O si Attorney Migs? Nagsugod na baya ang kampanya lokal Radyo Mandong. O sabay ingon nin taon ni Inday Migs, oy. Naitipik sa pamahayag karon Radyo Mandong kanang ganing nakat nga vid. Okay. Kanya gipost sa social media. Ang ingon pa sa uploader, real talk ni Congressman Migs Nograles. O sa Gabahan Matina 74A dinhi sa Davao City daw Radyo Mandong. Naa siya'y kanang tipik sa mensahe ngadto sa iyang kaatbang. Kuha ko nagkamali, first district ni no? Kontra kang first district congressman Paulo Pulong Duterte. Uy, di basta-basta ni. Oo. Sige daw, Davey. Ato daw paminawon Radyo Mandong. Sige daw. Ato. Kung ibalik yung gihapon ang congressman nyo sa distrito karon, nasarado ang opisina niya, at mawalan mo na matulan. Sarado ang opisina niya karon. Wala na to nadunggan Radyo Mandong sa iyahang video ang pangalan ni Congressman Pulong Duterte. Pero ang kinsa may first district congressman Si Congressman Pulong, siya may incumbent karon dahil. Niingon pagin siya nga naa sa abroad. Nya biyaan mo. Gusto nga gibiyaan. Ano ba di ay? Wa ba di mag-function ang opisina ni Congressman Pulong Duterte nga? Pagihan ba dako diha nga daghan magani intaw magdatong karo diha nga magdag baga folder, magdag baga piling sa ospital, magdag baga resibo. So sa ato pa wa pa na mag-function ng opisina, wa tay daghang tao diha nga mag-atong anang iyang buhatan. Mao ganitong usa ka Dominic Radyo Mandong ang nakakomento sa maong video ni ana siya lain pod kung si Congressman Pulong ang muatang sa mga tao ug mutunol yung tabang adlaw-adlaw. Kay naman say mga staff daw nga kauban dito. Basin pod og nakasulti ana si Attorney Migs Nograles kay mao lagi na ning nahitabo karon in town sa abahan ni Congressman Pulong nga nabisi in town ang pamilya pamaagi papangita ngadto pamaagi nga makauli in town ang atong kanhi presidente. Pero mao pod to Radyo Mandong no ang punto sa uban kana real talk gyud daw na. Real talk lang gyud daw na Attorney Migs ngano daw masuko ang mga Duterte supporter nga mao man pod daw iyang pamaagi sa pagpangampanya. Gadi pod. Tinuod man sa gid pod na baga kasama nga less na kainaw to makita karon ang si Congressman Pulong kay narabay nag-ingon baga kasama dito nagpost pahilom-hilom lang na si Congressman Pulong di na to makita pero matingan na lang ta pila ka buwad baga kasama muuli na diri nga dala na niya ang papa. Muna ilang paglaom Radyo Mandong. Tuig? Yes, pero naay punto din ni Radyo Mandong. Sige daw. Sa karosi sige mo pangdaot din ha. Mao na inyong gusto himuon nga leader. Dili siya maayong ehemplo sa katawan. Kay ilahang punto po din ni Radyo Mandong. Kung mangampanya daw ang ilaha daw plataporma unsa ilahang plano mao ilang ipadayag ngadto sa ilahang katawhan. Dili kay mangdaot daw sa pikas kampo sa ilahang kontra. Mao na ang gusto madunggan sa katawhan. Ay dili man na kalikayan kay politika body election man ni. Asa man ka kitag politiko magkakasama election nga di gyud magkakasama busultig negatibo ngadto sa kontra. Wag na magid gyapon na Radyo Mandong nga focus kasi mo mga Kansawad bagani ni Pulong magkakasama si Congressman Attorney Nograles si Carlo. Iya bagani nga mo adto sa entablado magsayaw bagani siya. Magsayaw bagani siya dito ana-ana dito.